Sige, og naa na ta mga igsoon, ako mong gihangyo sa pagbarog una. Let's all stand. Basahon ako ni sa Bisaya kay English marinade rin, no? Ingon rin ang verse 1, mga igsoon. Sa walay duha-duha, makasabot kamo sa akong isulti, kay nasayod man kamong tanan sa balaod, nga ang tawo ubos lamang sa balaod, samtang buhi pa siya. Pananglitan, ang babayeng minyo, ubos sa gahom sa iyang bana, sumala sa balaod, samtang buhi pa ang iyang bana. Apan, inigkamatay sa iyang bana, na lingkawas na siya, gikan sa maong balaod. Verse 3, busa, kung makigpuyo siya laing lalaki, samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siya mananapaw. Apan inigkamatay sa iyang bana, gawas nun na siya, og dili tawgog mananapaw, kung maminyo siya laing lalaki. Verse 4, kamo usab, mga igsuon, patay na sa balaod, kay bahin man kamo sa lawas ni Kristo. Karon iya na kamo ni Kristo, nga gibanhaw aron magkinabuhi kita nga mapuslanon alang sa Dios. Sabatanan alang sa Dios. Kusgo nato alang sa Dios. Verse 5, kaysa nagkinabuhi pa kita sumala sa tawhanon nga kinaiya, ang atong mga daotang kaibog nga gipukaw sa balaod, maoy naggahom sa atong lawas, og kamatayon ang sangputan ni ini. Verse 6, apan karon, gawas to nakitagikan sa balaod, kay patay naman kita sa balaod, nga kaniadto nagbilanggo kanato. Dili na kita mag-alagad, ubos sa daang balaod, nga sinulat, kundili diha na sa bagong kinabuhi nga iya sa Espiritu. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, imuha ning mga pulong og imo sadmi nga katawhan. Nagpaubos kami og magpasalamat, nagikaluy-an pa mi nimo og buhi pa mi karong adlaw. Samtang may kinabuhi pa mi, mangandoy kami o Dios nga mahimaya ka sa among pagkinabuhi. Kay dili naman mapuslanon ang among kinabuhi, kung dili pod mi magahimaya kanimo. Salamat Lord sa imong mga pulong nga masabtan gyud ninamo pag-ayo. Og himua ang among mga kasing-kasing nga tabangan sa imong balaang espiritu nga makasabot mi aron nga amo puning maikinabuhi o Dios aron ka malipay. Kanimo amahan among pangayoon ang mga kasing-kasing nga madinawaton ug ang imong mga pulong o Dios nga may kagahom nga mag-usab sa among mga kinabuhi. I-bless ang tanan nga maabot ni ining mensahe a Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Gawas nun sa sala og ulipon sa pagkamatarong. Sultiin ang nasimong tapad, inagawas nun na ka sa sala, apan ulipon ka sa pagkamatarong. Ato ning hisgutan, mga igsuon, ako nagatuo nga, ang Ginoo naghatag aning mensahe tungod kay nagkinahanglan ta niini. Nagkinahanglan ta niini. Kay bisag unsang kaning tao mga igsuon, bisag unsa pang relihiyon na niya kung ulipon gyud ni siya sa sala, dili man gyud ni siya iya sa Ginoo. And pwede sad nga Kristohanon ta pero dili ta sumusunod ni Kristo, nahimo tang sumusunod sa sala kay ulipon dayta sa sala. Ang ebidensya sa imong pagkakristohanon kini man kinsay imong gisunod? Mao man eh. So kung moingon kag sala, ang word sa ang usara na siya ka litra mga igsoon kanang I. Ako. Ako ba? Dili ang Ginoo. Na kung imuhang kaugalingon ra gyud mga igsoon, tanan nga katungod nimo imo gyud ang ipatigbabaw. Di gyud ka gustong magpaubos. Siya'y sayop, dapat siya'y muluhod nako, mingana gyud ka. Pero kung patay na ka diha sa sala o buhi ka ulipon ka diha ni Hesukristo, kamao gyud kaayo kang magpaubos, muliwat gyud kag disa ka gasunod. Ningon ang Isaiah 53 nagpaubos siya hangtod sa kamatayon. Di ba? Basahon nimo ang whole
Isaiah 53, gisgutan diya ang grabing giagian sa tong Ginoo hangtod sa kamatayon. Nagpaubos gyud siya. O wala taning pagpaubos mga igsoon, ato yung pangutanon natong kagalingon, kinsa man di ay akong gisunod. Aritas paghigugma, kining paghigugma di man ni makitaan. I mean, daghang gihisgutan ron nga gugma pero dili makita ba? No? Gugma pero kauwag di ay. Gugma pero pulong ra. Napoy gugma pero cake ra og bulak. Amen? Katong bitang sa una nga imong kauban sa una sa imong kinabuhi, di ba? Gugma man to. Labing sinaaray ninyo karon. Gugma ba gihapon? Diha nimo na realize, uy pastor, gugma man to, unya karon problema man. Di ako siyang gibiyaan, o nangita na po kaglaing gugma, nangita na po kaglaing problema. Ana raman na. So, kung kinsay ginasunod nato sa atong kinabuhi, mauna ang nagdumala kanato. Mauna ang naghari nato, mauna ang nagdumala. Sa luon, karong 29 o 27 ang ilang anniversary. O niya ako mao'y gi-invite nila nga mawali. Ang ilang tema is ang paghari sa Dios. Kung moingon gani kag ang paghari sa Dios, buot gipasabot nga siya ang hari na ay nagpailalom, na siya sakop, na ay nagsunod niya. Because wala ra bay hinungdan ning atong sigig anhi-anhi dire unya wa day tagapailalom sa Ginoo. Kanang moingon ta Kristohanon ta pero atong kinaiya nga iya sa yawa, kinaiya nga atong nakatunan sa kalibutan. Mauna nga dapat makasabot gyud ta karon sa mga panambagon sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Pila ka mga adlaw naga-review, nagasubay gyud ko sa unsa ning nganong gi-intention gyud og ayo ni Apostol Pablo ang pagpasabot gyud sa mga Kristohanon dinhi sa suwat sa Roma. Unang-una, kining Roma mga igsoon, mga Kristohanon sa Roma, grabe ang ilang persecution. Grabe ang hardships. Ug dili lamang paglutos, duna pay mga pagwali nga galimbong sa ilaha, limbungan sila. Munang sigihon mo ingon diring basahan yung Bible aron di mo malimbungan. Kana na simong tapad, manglimbong ra ba na usahay nimo? Maingon I love you karon unya sakitan na pukaana niya. Amen? Kami mga bana, ampingan ka nako, diyang pagkasunod, singkahan. Amen? Kami, kana pang mga asawa, gikalimtan na nako na, ayan na naghisgote. Pag nag-away og usob, hutdon o sa kalibrong panghitabo sa nanglabay. Nanarago na, pareha gyud. So dapat makasabot gyud ta og ayo ani. Unang-una, ang Roma grabe gyud ang ilang persecution. Grabe. Plus, dunay mga paglimbong nga mga pagtudlo nga ilang nadungog. And, ang pinakamakalilisang sa kinabuhi, mga igsoon ka na, yung malihis ka. Kaila mo word nga nalihis? Wa ka nasubay? Nasibat ka ba? Kaing, unya, ningon dito sa Roma, sa proverbio, mga igsoon nga dunay dalan nga gituuhan ni mo insakto 14-12 maguro na or 12-14 sa proverbio mga igsoon. Nga kanang dalan nga imong gisubay makayong kang isakto sa unahan kalaglagan di ay. Muragog katong sa una nga naa na kay relihiyon kaning amo insakto tinukod ni Kristo pag research sa Google si Constantine day gatukod. Nga na. So lisod kayo mga igsoon. Basaha gyud ang Bible. Basaha gyud ang Bible aron dili ka malimbungan. Unang-una, Kristohanon ta pero naulipon ta sa sala, delikado gyud na mga igsoon. Adto una ta sa Romans chapter 1, amo ning gisgutan sa prayers mga papa, pero ako lang ning lakbitan karon aron ta makasabot. Unsa ning gipangbuhat sa mga tawo? Intention ba na nila nga gibuhat nila na nga sala? Basahon na to. Romans chapter 1 verse 16. 16 ta sugod og basa. Romans chapter 1 verses 16 to taas ni.
32. Romans chapter 1, verse 16 to 32, niingon diha. 18. Romans chapter 1, verse 18. Gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios batok sa tanan nga pagka dili Dios nun, og pagkadautan sa mga tawo nga nagsanta sa kamatuoran pinaagis mangilad nga pagkinabuhi. Sa batanan mangilad nga pagkinabuhi. Kusgo nato be mangilad nga pagkinabuhi. Pagkasayanga gyud ning imong pagka-Kristohanon kung ang imong pagkinabuhi wa mamao. Naapa mo? Ayaw mo katinga nga atong silingan ingana nato kay mao punay na observe nila diri nato. Sungilad nga pagkinabuhi, unsa daw? Nagpaabot ni sila kapungot sa Dios. So kung niya ka nakaabot, naabot ka ning tinguga, unya ang imong pagkinabuhi ingon ni ani, pag hinulsol, patya ang sala og pagpaulipon sa Dios. Verse 19. Kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios wala matago ngadto sa mga tawo kay ang Dios gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. In other words, gusto ang Ginoo nga magkinabuhi tang matarong so iyang gipadayag ang pagkamatarong. Di man ka mangkaingon nga walay Dios kisa may gabuhat des adlaw. China? India? And then niingon diha ang verse 20 sukat nabuhat sa Dios ang kalibutan, tinaw kaayo nga nakita diha sa mga butang nga gibuhat sa Dios, ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom, nga walay katapusan og ang iyang pagka-Dios. Ang iyang pagka-Dios. Busa, wala sila'y ikapangatarungan. Wala man ko na sangyawe, wala man ko na kahibalo. Umuyangod lang kas langit, makita kas mga bituon, bulan, adlaw, makaingon gyud kang ang Dios may gabuhat ana bisag wa ka gabasag Biblia. Amen? Because ang pagagamhanan sa Dios nakita sa iyang mga buhat. Kabalo ba kang binuhat ka sa tao? Sige ko hunahuna unsa ko nang lapay. Tagalog man lapay, pancreas man di ay. Nga kung ang imong pancreas dili na mo function, dili siya kahatag og insulin og ang imong sugar dili makontrol, gub-on niya ang baga, ang atay, ang kidney, ang kasing-kasing, ang utok, ang tanan. So na munang injekan og insulin or mag-inom kag okra arong na kay insulin. Di lang pug ka mauwahi. Na? So nakaingon ko, gi-prepare ni Lord tanan. Tanan nga gitrabaho ni Lord. Tanan nga gibuhat ni Lord nga naa sa sulod sa imong lawas. Nagtrabaho. Tanan nga naa sulod sa imong lawas nagtrabaho. Ikaw ra may sigkaon di mo trabaho. Amen? Ang imong colon, digestive system nimo gatrabaho siya. Itawag siya system kay dili siya ingog usara. Ang abdo mo release og acid arong maoy mo tunaw. Tama ba ni akong ipangyaw-yaw dire basig? No, puro sila na trabaho. Unya ang imong gikaon, ang imong giinom hinluan sa kidney. Unya ang kidney maunay mo lainon niya ang mga vitamins iyang pakuyugon sa dugo. That is why kung imong kidney guba, dili mahinluan ang musubay sa dugo, munang mapoison ka sa imong gikaon o sa imong giinom. So naa sila'y trabaho tanan. Kinsay nag-design ang Diyos. Ingon ang verse 21, nahibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya, ingon nga Dios og magpasalamat kaniya. Nahibalo ba ta nakaila ba ta sa atong Dios mga igsoon? Mao nang magpasalamat gyud ta. Ayaw gyud kag uwaw-uwaw. Ang ila hinuong mga huna-huna pulos binuang og nangitngitan ang ilang mga salabutan. Matod nila maalam sila apan mga buang-buang di ay. Napo day mga tao maghuna-huna nga maalamon na kaayo pero ang ilang kaalam kabuang di ay. Ingon ang 23. Imagine ko no. Di ba ang Dios man ang gamhanan og nagbuhat sa tanan? Ngano pong kanang binuhat mo imong simbahon? Tanaw ang verse 23. Imbis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mao na hinooy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tawo, sa mga langgam, sa mga mananap, o sa mga hayop, o sa mga nanagkamang. Listen to this.
Unsa man yung mga Diyos-Diyos, pastor? Sa Egypt, ang ilang mga Diyos-Diyos, mga hayop. Halas, has, baka, daghan. Onya, sa mga Grigo, mga igsuon, tao. Mga tao ilang Diyos-Diyos. No? Na mga Grigo. Unya, ang Roma, hayop o tao, combine nila. Gi-combine nila. Munang kita na tayo Diyos nga tao, to po tayo Diyos nga baki. Na po'y Diyos nga itong isda nga koy, pangpaswerte ni. Na po tayo gipangtangkel, kay na-influensyaan man tag-ayo sa Roma. Tudluan man tag-ayo. Munang magbasang yun mag-Biblia mga igsoon. Aron ta makasabot gyud og ayo bitaw, no? So, ang verse 24, diri ang pulong nga gaingon diha, tungod niini gipasagdan na lang sila sa Dios. Diha sa malaway og tinguha sa ilang mga kasing-kasing nga gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Mo ni lisod kanang gitawag og pasagdan na lang. Pasagdan na lang. Ako ning gi-illustrate mga igsoon kung sa inyong balay dunay mosaka ditong iring nga dili inyoha nya manungka batoon gyud na ninyo. Pero kung imuha ng iring, ordiran pa ni Monas drive-thru. Kasabot? Amen? Kung iro nga pasagdan, kagiron yun na mga igsuon. Kagiron. Magniwang o gayo, pero at timano na, mas mahal pa siya sabon o shampoo kaysa nimo. Kung manok nga pasagdan, magniwang yun na, mura na nag-ilahas nga manok. Ihalas nga manok. Pero kung manok nga inatiman, palitan nag Thunderbird. Pero ang asawa, wag yun palitig, sabaw. So lisod kayo ning pinasagdan. Kabalo ba mo? Tungod kay ang tao at timanon gyud siya og ayo sa Dios, apan kay ang tao na ulipon man sa sala, so dili siya magpailalom sa Dios, dili siya mosunod sa Dios, mosunod gyud siya sa sala. Og kay bisag unsaon siya ayaw, mosunod man gyud siya sa sala, pasagdan na lang. Og ang pasagdan na lang maghimo ra nag-unsay iyang gusto. Pangutan-an na si Muntapad, na gusto kag pasagdan na lang ka sa Ginoo. Pangutan-an ba? Seryoso Amen. Lami gyud ang latuson gyud kag masayop ka, badlongon gyud kag masayop ka. Ayaw mo pangasoko direk maigo mo swale. Kay bisan pag mobalin mo laing simbahan nig kaigo, balhin na po ka. Tanang simbahan imong text kay na lang daas father and a father or si pastor. Ayaw bayag wale kabahin aning hinakog ha kay di nagyo kung balik. Di po kumuingog balik. Asa man po day ka paingon og di ka mo balik na ilaing Ginoo? Sala raman og ang Dios. So kung di kang balik sa Ginoo, kinsa may imong sundon? Ang sala wa nay lain. Verse 25. Gipulihan nila bakak ang kamatuoran may tungod sa Dios og maoy ilang gisimba og gialagaran ang binuhat sa Dios imbis ang magbubuhat mauuntay ang ayang daygon hangtod sa kanturan. Simple ra guna. Uy, pastor, dili man ni gitahod na mo ni sila. Mao ba nay nagbuhat? O di pod. O naara man di ay na. Basta dili magbubuhat, ayaw nagsimbaha. Ang simbahon gyud mo ang magbubuhat. Amen. Verse 26. Tungod sa gibuhat sa tao, gipasagdan na lang sila sa Dios. Tanawa, nibalik na po ng word nga gipasagdan. Pag magbasa mo chapter or usa ka kana nga text mga igsoon, tan-awon ninyo unsay nagbalik-balik diha kay maunay gihisgutan. Maunay keyword. Gipasagdan na lang sila sa Dios. Unya ako ning gi-illustrate mga igsoon nga bisag unsa kamahal ng imong helmet, kung imo ra nang iitsa-itsa inig abot nimo paulanan, maguba gyud na kung imong pasagdan. Bisag unsa kamahal pa ng imong sapatos, nya imo ra nang paulanan, maguba gyud na kung imong pasagdan. Bisag unsa kagwapa ni imong asawa pero imo nang pasagdan, paliti po nagbag-ong sinina. Amen? Ikaw kay dili ni mo atimanon unya mo suway po kag atiman sa uban.
Ayaw, pusakdi ninyong mga asawa kay magsige nagkaon. Oh, Onya, bisan gani ang mga babae, tanawa ra gani, tungod kay gipasagdan na lang. Kabalo ba mo mga igsoon? Dili ni siya mayog pagpakasala. Bunga na ni sa sala. Unsa may pinakaunang sala nga ang tao gipili niya nga mobiya sa Dios, malayo sa Dios. Ang sala mao nga di mo sunod sa Dios. So mo resulta ni siya aning mga butanga. Unsa man mga butanga? Magbuhat ta siya unsay iyang gusto. Ug unsay iyang ganahan? Di ni gusto gilabtan, ayaw ko bote, ayaw ko gilabte, ayaw na ko kumusta, okay ra ko, way problema ko. This is my life. And life is too short. Let me enjoy my life and enjoy yours. Ingnanaon ka. So, unsa may sunod diring gisgutan? Ang mga lalaki usab no, gipasagdan sila. Bisan gani ang mga babae wala magsubay sa ilang naandang paggamit sa ilang pagkababaye. Oy, kaila lagi mong babaye mo? Kaila mong babae lagi mo? Ugwa mo na kaila paghubo tanan atubang sa amin. Kabalo ko kang babae ka. Naminaw pa mo? Wala naandan. Pamatasan sa usa ka babaye, gitudlo na daas Genesis, maayong katabang. So wala na nagamit sa ilang pagkamaayong katabang. Tabangunon. Onya, og ang mga lalaki usab wala makigilawas sa mga babaye kundili sa ilang isig ka lalaki tungod sa kaulag. Munang moingon na, I declare, I pronounce you partners in life. Kay ulawa po mo yung husband and husband. Kay puro man laki. Lisod yung kagpasagdan kas Ginoo. Amen? Lisod yung kay kagpasagdan ka. Nya, ang isig ka lalaki nag-unay og buhat sa talamayong mga buhat busa. Mahiaguman nila ang silot nga angay kanila. Verse 28 niingon, tungod kay ang tawo wala mo ila sa Dios. Kabalo bakang pwedeng dugay nakagsinimba dire pero wa nimo ilha ang Dios? Kay ang word nga pag-ila is to respect and obey. Tahuron og sundon. Ningon ang Bible tungod kay wala sila mo ila sa Dios, gipasagdan na lang. Katulong gibalik ang word nga gipasagdan. Imagine ko ng mga gagmayng bata na to. 3-year-old pa, 3 years old. Or ang imong bata 2-year-old, bago pang kalakaw, bago pang gatuon o kaon, nya pasagdan ra nimo. Mag-ilis dag diaper og imo, bahala ka dia. Pagtimplag imong gatas, paglungag og imo, pagluto og imo. Ibutang na imong bata sa kusina, iniktan-aw nimo, nagkauling na kung imong pasagdan. Amen? Bisan ang presidente sa atong nasod dapat naay nagatiman, naay nagtudlo, naglasig, nagwali. Kay dili ta pwedeng mapasagdan mga igsuon kay normal sa taong bisan og maalamon kayo og mapasagdan magkinabuhing buang-buang. Sa Bible mga igsuon ang word nga buang-buang is nagkinabuhing iyaharang gusto dili ilalom sa pagbuot sa Ginoo. Mao na gipasabot anang buang-buang. And then ikatulong, gibalik ning gipasagdan na lang sila sa Dios sa hugang mga huna-una o sa lawayong mga buhat. So, kay gipasagdan naman, ang ilang pagkinabuhi na as verse 29. Basahon ko na nato as verse 29, mga igsoon. Ang ilang pagkinabuhi, ingon nga pinasagdan, maunanin, ingon. They become filled with every kind of wickedness, evil, greed, depravity, and they are full of envy, murder, strife, deceit, and malice, and they are gossips. Verse 10, verse 30, slanderers, God-haters, insolent, arrogant, and boastful. They invent ways of doing evil. They disobey their parents. Uy. Bahala na lang yun o watay mga mahalong, butang, mahatag sa tong mga anak. Basta kay ang atong mga anak, magmasinugtanon, ragyod diri nato. Lipay na kayo tana. I mean, ginikan ang mga anak,
Bahala na lang yung wata kay ikahatag manggaling ganahan ka mohatag og butang sa imong ginikanan. Ug wa gyud kay ikahatag okay ra gyud. Basta kay nagrespeto ra gyud kag nagsunod. Pag moingon imong papa ayaw, ayaw. Pag moingon go, go. Kung nagsunod gyud ka ana, grabe gyud kag panalangin. Ingon ang Episo, kung nagmasinugtanon ka taas kag kinabuhi. Tinuod bitaw na. Nagmasinugtanon ka taas kag kinabuhi. Now, they are unsa senseless, faithless, heartless, and ruthless. Akong basahon ni Bisaya, oy kakunot-kunot yung agtang diha. Ingon ang verse 29, na puno sila sa tanang matang sa kangilan, pagkadautan. Unya, mga hakog. Ayo, muna nga ang sala lagi ay, ako ra, ako. Pagkahakog, bisyo. Pastor, undang ko panigarilyo og na ay Winston nakabutang sa bersikulo. Bisyo. Kubra sig inom, bisyo. Soft drink sig inom, bisyo na. Mao nang latuson, aron mo undang. Bisyo. Unya, kaning bisyo mga igsoon, kanang manghilabot kasi mong silingan, unya kanunay nimong buhaton, bisyo man na. Bisyo ba? Usa pay lain, sa kasina, mga sinahan, ingong amen. Katong wala ni amen, grabe gito kasinahan. Sa pagpatay, nara ha? Pagpatay. Sa panag-away, sa pagpanglimbong, o sa kalaway. Ang sa sunod, manglibak sila. Lingian ang nasimong tapad. Lingia. Di pastor, nahisgutan rin, nahisgutan. Kabalo mo? Sulayi kog sigihig yaw-yaw. Sigihig kog istorya. Labi nagtawa imong isgutan. Pag dili na gani ko mo tubay ni mo, buot gipasabot nga di ko ganahan. So may purpose ni mong imig sige mo panugilo na siya nako. Amen? May mong dautong kayo. Gawa siguro, kung imo na isulti sa ako arong ma-aware sad ko. Kay ikaw akong nahimong mata. Wa man ko kabalo gabuhat dahil siya ana. Ngayon mo nang gisulti sa ako Pero before isulti sa ako, gipanabi na sa nimo sa usa ka barangay. Parehagod sa kaso na ingong, huy, dili pwede kay confidential, manggod kaayo. Confidential nga gi-share naman di ay, say confidential. Gi-share na, tanang GC, gisenda na. Unya, wala gyud lain na kabalo, pastor. Wala gyud. Imbis mabuhi, imbis i-revive na to, tabangan na to, makabarog. Saan niya pagbarog? Nga natabang magkagsangyaw sa di mao. What if ang imong binuhatan isangyaw pod? Ngita dahin kag tawo nga kini concern ni siya, kining tawhanan ni, may kaalam ni, kining tawhanan ni, ngita dayon. Unsa man na imong gipangsiran, makatabang sa pagsulbad sa problema? Or napandol na lang nuan. Kay dili biya tanan nimong siran ligon, huyang ang uban. Naa pa ta? Naminaw pa ta mga igsoon? Manglibak sila. Na day mga Kristiyano libak ra? Usahay ra ba pod kay manglibak ta? Dungog ra pod kaayo. Kaya bang maglibak o badag ko ang tingog kanya agianan ra pod na inyong balay? Naunsa man daon po mo, eh? Manglibak gani mo pagtagsa mo microphone. Magbuhat kag sala imong i-post sa nya masuko po kag ma-expose. Ano pong imong i-post? Unya magdinautay sa usa-usa. Ala, tanawan yung Bible nagtinabangay ba diha? Ningon dire nagdinautay sa usag-usa. Usahay biya pon mga igsoon ka na mag-overthink ka, gadaot kasi mong kaugalingon, basin sila gaing anay ba?
Bantay lang yun. Ga-overthink. Magdinautay sa usa-usa. Unya, nagdumot sila sa Dios og mga hambugiro. Mga na si Montapad, nakanusa mo kamuundang. Hambugiro. Dapat gyud na ay makabalo nga ingani ka. Hilom lang. Kita magsige matag panugilon o kung saan ay napalit nato nga mga missile, mga barko, pila ning naabot nato. Hibaw na noon ta. Maghilom raon ta ba? Ngawa sila kabalo nga kita tighimo og bagyo og tsunami. Ingana ba? Amen? Gilom lang unta. Nya kayo sa man hambugiro. Na kining hambugiro mga igsoon di gyud ni katago. Tawang hambugiro dali kay ni siyang kawatan. Amen? Hubog na kayo siya. Sige siya panginambog kanang kwarta, sinsiyo ra na. Yan ay naminaw, nalimtan ni agsirado yung sakyanan. Hurot gyud ang nasa yung sakyanan, gipanguha gyud. Yan na pa dyan uban mga igsoon mahubog, magsunog-sunog og kwarta. Amen? Ug dauban kanako sa akong kwarta. Maabo na lang ka, di pa mahurot akong kwarta. Grabe nga buga. May mga tao, ingana. Amen? Naglingkod na sa imong gilingkuran. Mapahitason o gandakan. Nga mapahitason. Kung ako lang, testingan lang ko ba? Kay hilom ra ko, pero testingan ko. Mapahitason. Unya, tigbog na silag dautan og musukol sa ilang mga ginikanan. Katong mga anak diring dili hinukol pa mauli na mo oy. Unsa mo diri church? Wa gyud siguro anak diring di musukol. Ngano man? Makarealize ratang insakto atong ginikanan og wala na sila. Mura bag isda. Makaginawara dahil kuog na ako sa tubig, sa dang gikuha na sa tubig. Di pa man ta makarealize. Musukol ginikanan. Apil ko ane. Sultian lang mo sinukulay ginikanan. Grabe gining akong pagsukol sa una. Munang nagmahay ko ane. Why? Gusto na ako nga kung buhi paunta akong mama ako silang isuroy. Atong sunset sa saan nga na to, Joy? Atong sunset ba atong North Zin. Nya akong pakapiyon atong Sarah's Cafe. Akong ilaag atong naay asa nang naas Bilaron? Kinaiyahan. Kita ba di man kunta kabalo mo, oy mga batanon. Iniguan yung eskwela panarbaho mo. Ngano pong kanang inyong uyab mo isigin yung laag? Iniguman yung kasalaga tanan. Wa kay mo kabalog mao ba na inyong madayon? Isuroy na inyong ginikanan kay moabot ng time nga og inyo na silang isuroy di na sila malingaw kay di na gani kapugong sa ilang ihi magdayaper na. Labo na ang mata. Manindot kayong chocolate. Asa nak, asa. Mga anak ba, di taon tamag kinabuhing yabag, oy. Asa si Philip? Isuroy niya na silang Mama Ines. Kisay mga nakatiman ninyo, di kay pag humana ninyo dito, na humana mo, naatiman na mo, na humana mo pang-eskwela, nang layas na mo, naghimo yung pamilya, gikalimtan na ninyo, bisag dili ninyo ginikanan, nakatiman na sila ninyo. Kumusta ay ang po dadig spaghetti? Kuyo, uyab, suri-suri, ang ginikanang mo'y nag-antos, unya, baga kay nawang, inig mamatay na ka, ay, mama, mama. Amen? Ikaw mag-eskwela pag naadyo ko'y trabaho, Lord.
Si Papa, ako, yun ang pakanon o tibuok tuna. Tibuok usa, kabuok tuna. Kailan mong tuna, di na pwedeng lutoon. Panitan ra na, isaw-saw sa suka. Lami kay na, kay tuna. Tibuok tuna, Lord! 555. Lata po di ay. Di kay pagpanganak, nag-antos sila. Pagpa-eskwela, nag-antos. Pag humag-eskwela, nag-antos. Nangamatay, ngoy, human-humang pag-antos. Lipaya, pag panagsa. Manglibre kag barkada, manglibre ka sa classmate, manglibre ka sa uyab. Ginikanan, di pwede, illegal. Kasuhan ka, mapriso kag manglibre kag ginikanan. Amen? Asa man to si Hannah o si Joshua? Suroy po si... Ano, nuroy na? Isuroy ba? Han, nga na si... Oh, kuya? Yeah. Anniversary nila ron niya. Di taman nalaglain, sila kan dua. Ya ma, mo ni bayro nun ma. Uy, sila ron nagyapoy pagastoon, lain na po kakayo. Mo na strategies uban-uban nun ang ginikanan, no? Nga akong mga anak, puro manabaye, o mga mag-uyab-uyab na niya na sila. Di motor. O paubanon ko, di makasave sila, kaya kung may mo gasto. Samayin nyo, ha? Sige, samayin yung duta, no? Nindot man po ng mga anak, mga igsoon. Nga, honest ra gyud siya. Kung makasatugan, honest ra gud. Honest ra ba? Ingan na ang nindot jud kay na. Pag kirig-kirig akong heart. Mao ba? Nya, unsa man, kiligon po kag apel kang amahana ka. Panugan mo tinuod ay. Nya kapoy na kaya ng mga ginikanan, gatuo mo bisan pag dili sila perfect, isugra na sila kanunay, mura na sila kuan, pero kapoy kay na sila, kinakapuyan. Nya malipay kay na sila mga igsuon og tahuro nato sila. O nya mga buang-buang sila og dili mutuman sa ilang saad. Na kinsa dire sig panaad kung ayuhon ko nimo Lord mo dagkot ko kandilay ngog lubi. Daghan kay saad ba? Labi na tong kaminyoon, till death do us part. Amen? Mag-uyab pa mag 40 ka tuig. Pero inig maminyo gyud mo didto gyud ka makaila kung kinsa gina siya. Dito nimo mapamatud-an ang imong saad till death do us part. Kay wa man nimo na siya nailhan gyud. Ining magkuyog na mo, uy, grabe, di man din ni ka maong lungag. Di man din ni ka maong mo hilot. Pasagdan naman day ko ani. Di man day ko i-comfort. Di man day, nya mangita na po kaglain. Nangita na po kaglain problema. Pag sige na lang magpangitag problema. Sige, ampo, Lord, tabagi ko ano ako problema. Nasulban na, hita na po. Askang paita gina mga igsoon. So, sa daw ni, di mo tuman sa ilang saad niya, wala sila'y kaluoy o pagbati sa uban. Di maluoy. Amen? Mga ginikanan, kaluoy mga anak, kaluoy yung ginikanan, magkaluoy anay ba? Amen? Kabalo ka mga igsoon na apoy, nakasulay ba ta aning kinabuhi mga igsoon nga dili mapasalamaton? Kay kining taong di mapasalamaton, bisan pag tanan niyang gusto imong ihatag, di yun na siya, malipay. Hindi man siya grateful. Pero hatagi nagmedyas, malipay ginas pastor. Hatagi, kanang mga grateful nga tao, bisag gamay na imong ihatag, malipay kayo na. Because naguna-una man na siyang grabe, nagatiman gud siya nako, naguna-una gud siya nako. Gihatagan jud ko niya ani. Gihatagan jud ko niya ani. Gihatagan gyud ko. Pangutan, unsa may gihatag? Gihatagan gyud ko dakong problema. Arang paita po na.
Unya 32, nasayod sila nga ang balaod sa Dios nag-ingon nga ang mga taong nagbuhat niining nagkinabuhi niining paagiha angay sa kamatayon. Nakabalo di ay sila. Pero niya apa nagpadayon sila sa pagbuhat niining mga butanga. O gidasig pagyud nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Muning gi-insist nako nga kung unsa untay rule ato gyud nang i-rule. Yes, may kagawasan sab ko. And I have to do it. Kung ganahan ko, mubuhat sad ko nga. Oy, maglingaw-lingaw ko, magduwa ko, magbasketball, o bisag unsa. But na ako'y discipline. Na kay discipline, o na tay discipline, kung imo ng buhaton, Roma 14, unya na ay makasala, ayaw na nagbuhata, di ba? Amen? Ningon ng Roma 14, kung mukaon ka niya na nakasala, ayaw nagkaon. Kung unsa imong gibuhat, na makasala, ayaw kaon. Sabi ko, nganong gi-insist nako ne? Because bisag na atay disiplina ang atong na-influensyahan, walay disiplina. Niyon sa man si Paul, ayaw gamitay mong kagawasan ngay mong kahagbungan sa uban. Nasamtan na to? Kung ganahan kang mag-inom, di lakaw sa langob. Kung ganahan ka, paghimo og gusto mo diyong ipakita ba? Amen? Wala ko'y friend dire. Paghimo na lang imuhang application. Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Unsa pa nang nasa media? Para hindi ka masakpan paghimog imong application. Notebook nga na. Nya ikaw ra dito wa kay friend. Hala, post dito kung sa imong gusto. Magyaka-yaka, baka magsayo-sayo, baka bahala na ka diha. Ingana lang mga igsuon. Ayaw gamitan na imong kagawasan nga mahimong kapandulan sa uban. Hopefully makasinabot gyud taan ang dapita. Kay nga naman, nagpadayon sila sa pagbuhat niini mga butanga, gidasig pagyud nila ang uban sa pagbuhat niini. Amen? So, kung nakasabot ka og ayo, that is why dili ko kayo pasagad og post or share sa akong Facebook. Bisan pag mga Christian thought na, ginahuna na ako na, basin pag makabikil na po na, basin pag maghuna-huna na po na mga, kisay nakabasaan mo, ingon na po, basig ako ane? Basig ako igo ane? Kung huna-huna mo kayo, di kayo pasagad. Naminaw pa ta? Now, kay ang tawo nakailag Ginoo, pero nagsunod man sa sala. Or ang taga-Lourdes nagsimba karong buntaga pero nagsunod man sa sala. Gitawag na siya Kristohanon nga naulipon sa sala. Sa ato pa, ang iyang pagka-Kristohanon wala na pamatud-an. Kay ang word nga Kristohanon nag-follow ni Kristo. Nya kay man nagsunod. So dili magpulos ang iyang pagkinabuhi. So kung ikaw estudyante ka sa inyong eskwelahan, makitaan ko kang naay Ginoo. Sa panahon nga naay chaos, naay problema, naay mga kuan, makitaan kang smile ka. Sige lang, kaya ra ni Ginoo. Tara. Lahi ka nila ba? Di kay Kristohanon ka niya ang uban nga pandol hinon mo. Grabe mo, maldita hapon na oy, di mo na managad. Sa inyong gitrabahuan. Na? Nabito ito sharing nga. Pag kabalo ka bisag ka ng ampo lang yun. Unya isa. Una anak, katawan ka, yaga-yagaan ka, tamayon ka. Mao dyan ay pinakauna. Huwag mo na imong gikadlukan. Pero someday, pag nalabang na nimo, di na sila mangaon og wa ka. Amen? Kadali, ragod. Ano naman, ngaon ta? Mag-praise ako. Walay pulo pananghin. Dito ra paibalo magampo sa ka. Sa mag-praise ta, Lord, salamat Lord aning pagkaon, imong gahom, uban ani mosulod sa mulawas. May kaayuhan og kaligon mis panglawas Lord. I-bless ang among ginikanan ang provide Lord. In Jesus name, amen. Kaon na ta bro. Sige. Wala. Muro sila. Di ba? Nihungit na unta sila, giluwa og balik. And then kurutan sila. Si Gaspar wala dire si Kim. Ako ay panugilon. Kaya wala man siya dire. Di mo na yung pagpasidong gusto. Bahala ng Ginoo. Kada ampo, kada kaon, sige ampo. Nadugay, giingna, nagyod siya. Iyang professor o mga classmate kay mga butchok po ba? Butchokoy. Mga kumik ko yun ba? Kumik.
Comics. Para maghimo taga atong relihiyon. Na, maghimo taga atong relihiyon niya. Ikaw may tarong-tarong. Ikaw may Ginoo. Grabe ya. Pati nga na, mga binuangan na yun. Pero madugay, kabalo mo. Sa panahon nga naa na sila'y problema, lawom kaayong gihuna-huna, nag-inusara na lang, mahinumdum na nimo. And then ana nga tayo makashare ka, kabalo ka Brad. Tanang tao mo agig yung ing anik kalawom nga kasubanan. Pero ugma, sunod adlaw, sunod simana, moabot gihapon ang grabing kalipay inighupayon na tas Ginoo. Mauna nga, kagulanan o kalipay magkinabuhi ra gihapon. Nakashare na ka? Pag ingon mo, Brad, karong November, Thanksgiving na mo. Suway ba? Suway. At ita, basta may naana, kaon! Unsa day naa. Amen? And then, assurance pulong Ginoo, natamnan. Ningon ang Isaya nga kung pulong dili mo balik na ko nga kawang tumanon ni ini ang iyang tuyo. And then natamnan siya, and then naglaroy-laroy sa kalibutan, nagpakasala, and then naninong sa kasal nga Christian. Natamnan na po! Kana magsikir na sila tambong ng kasal na. Tanawa unya na. Kabalo mo? Professor sa UB, duha na silang puro lawyer, maunay atong abogado. Puentes ang apelyido. At bang sa gitrabaho ang Arjan Caltex ang opisinahan nila. Nay nakabutang da Puentes nga lawyer. Sige naman ang gi-invite og Christian wedding. Eh nadugay karon mga magwalali na. Naman sila buoy. Namas buoy ng ilang panagtigom. Sige ra gina sila dong. Ingana bitaw mga igsoon. Nga musiga on tata, pero kung nagsunod ka sa sala, bisan pag naa ka dinhi matag Domingo kinalisudan gyud ka kaayo mga igsoon. Because I tell you, dili man na sa atong inilisan gidaghanon sa bersikulo, gidaghanon sa kanta, adto man na sa atong pagkinabuhi. Dili man na sa mga talents, sa mga unsa man ning mga instruments nga naa nato diri, sa kinabuhi manang nabag-o. Kinabuhi man na nga nabag-o ning pagsimba nato mga igsoon. So, unsay sunod, unsay dapat mahitabo? Ang sala mamatay diri nato aron kita mabuhi diha kang Kristo. In other words, dili na ang sala mo'y mag-ulipon nimo, kundili si Kristo na kay buhi naman kadiya og patay na ka sa sala. Nganong ang tao walay kabag-uhan bisag dugay nagsinimba? Kay buhi niya ang sala og patay niya si Kristo. Mao ni dapat masabtan nato. Romans chapter 6, paspasan ay basa ni. Romans chapter 6 verse 1 to 14 ingon, busa unsa may atong ikasulti karon, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron magdugang ang grasya sa Dios? Dili gayod. Kay mahitungod sa pagpakasala, patay na kita. Busa unsaon man nato pagpadayon sa pagkinabuhi diha sa sala. Sa gikaingon ko na kining tawo mga igsuon nga manyak, kaya lang manyak. Manyak ba? Makakita siya babae iyang hubuan sa iyang huna-huna. Inig kamatay anak niya, bisag sayawan, panimo na dito sa iyang pansyon. Naanak ka dito sa iyang pansyon. Waanag yun na siya response. Kay patay naman siya. Mo ni literally, gipasabot ni Paul, nga may tungod sa sala, you're dead. Patay na ka. O kay patay naman ka sa ato ba, pag sala, di ka mo response. And then, ingon ang verse 3, nasayod ka mo nga sa pagbunyag ka nato, nahiusa kita, kang Kristo Jesus busa, nahiusa kita sa iyang kamatayon. Mo ni gipasabot. Nga namatay na ta. And in verse 4, tungod ni ini,
Sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaon gahom sa amahan kita usab angay nga magkinabuhi nga bag-ong kinabuhi. Bag-ong kung magtanaw ka na ako mga igsoon, no? Daan ang sapatos, daan ang akong slacks, daan ang pulo, daan ang itsura, daan ang relo, daan tanan, ang gisuot. Daan pag yung itsura. Pwede no? Example na ko na. Daan ba din nga di man? Noon sa deka. So, example lang. Unya, musugot ra ka, nga bag-o imong sapatos, pero ang imong karsones, ang imong pulo, ang imong relo, ang tanan imong gigamit, daan ra gyapon. Asa may mas maayo? Tan-awon nimo siyang bago ang tanan niyang gisuot or sapatos ay bago. Bago tanan. Munang di ka pwedeng moingon, pastor, kani anto libakira ko kawatan ni mantayon. Pero gracias Ginoo di na gyud ko mangawat. Mamantay na lang maglibak. Di pwede na. Tang-tang gyud na, tang-tangon gyud na. Kay ngano man, kung mangguba ka, maguba sad ka. Kung mo pakaulaw ka, maulawan sad ka. Kung mang-lockdown ka, mahagbong sad ka. Amen? Reverse, baliktad. Pag mo tabang ka, tabangan ka sa Diyos. Pag mo igugma ka, makadawat kag pagigugma. Pag mo atiman ka, panggaon sab ka. Because unsay imong itanom, mao imong anihon. Sige kong challenge sa mga pastor. Mga kauban ako. Ang mga pioneer, ako silang inon pagtagaan mo ni Lord. Usa kakalag, dua kakalag, panggaar, yun na, atiman na, yun na. Balag mo kakaon, pakaan na, balag mo may sapatos, politik sapatos. Nahitabo, mambitaw na mga igsoon. Balag, dili pa na mao'y bunga. Kana imong giatiman og di na mo hatag nimog bunga, someday di na mo lahutay. Naay reward si Lord, naay ipuli, naay mo hatag bunga. Sa pagsugod mo kanang maglakaw ito ka, ulaw yan na manangyaw ka. Ang Diyos, gamanan, datot ang Ginoo niya, gapakpak ni mong sapatos, mga igsoon, ngay nga na. Karon kay naamay ni hatag na ko sapatos, kinalipayan kayo ko. Oh, thank you Lord. Sapatos pa dyan nga ganahan kayo ko, kanabitang sapatos nga rubber pero panapton siyang walay liston. Nga bagay na siyang mag-jeans kanya. Dili na ka mag-liston-liston, ritso ragsuot, labi na magdali ka magmotor. Ganahan kay ko ato. Lord, nadyo ko sapatos. Nya mura to akong gipare sa slacks nako. Ang ako pong slack nga ginasuot, itom pero brown nagkulor. Kay ka lang sige, isampay mainitan. Di na problema basta ay nakwali kas pulong Ginoo, amen. Gipalitan jud ko sapatos. Nya kay gasugod pa man ko sa ministry, gabay Bible study pa man jud ko. Nalipay man ko kay gitagaan ko ni Lord og usa ka batan-on. Di ako ni sige nang ginan, bro, uban tas nagbilaran. Nay maayohon dito. Ag akong sapatos nga gihatag, ako pong gihatag niya. Wala ra ba gyud ni lahutay? Wala gyud mi nagkita. Pero si Lord naghatag gapon og ani. Maghatag gyapon si Lord og kadaugan. Amen. Timan na gyud ni. Kung ikaw hilig kang mangdaot og tawo, madaot sud ka. Imong dungog mo'y maguba pag-ayot. Timan ina. Kung ikaw hilig kang mang-lockdown sa uban, matingala ka nga magkamang-kamang yung kas kinabuhi, mga igsoon. Kung ikaw hilig kayo kang tigbutang-butang sa imong isig katawo, muabot ang panahon ikaw mapahamtangan. Kay ang mangguba, magguba, magpakaula, maulawan, apan ang mutabang, tabangan, ang muhigugma, higugmaon, ang matiman, panggaon. Palakbakan nato ang Diyos, igsoon. Mao na'y pinakagikinahanglan nato. And by the way, dili na ta bata-bata, dili bebe-bebe, ta dili galaktom gyapon ta o ganido. Amen? Time na nga kung unsay atong nakatunan, atong ikinabuhi kay pag matuod ng sumusunod tas Ginoo. Sunod gyud ka. Nya pastor usahay di kabalo ba mong kitang tanan dili ta kamaong mugunit sa atong emosyon? Munang di ko mabala.
makasabot kay ko nganong na-post mo na sa Facebook. Nang naakay kagool, yung kay masumbungan. Ingon ang Bible, isumbong sa Ginoo. Nya kay ang imong Ginoo, ang Facebook man. Dito isumbong. Pero sa panahon nga mulambo na ka ako radyoning gunitan, diha nagsugod nga wow, gi-bless mo ko nimo Lord. Ay, hintawon Ginoo. Ha? So, patay na sa sala. Unya unsay sunod mga igsoon, buhi na diha sa Ginoo. Balikon sa kuno nato bedritso na ta sa 5. Kay kon nakighiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita diha sa iyang pagkabanhaw. Verse 6, kay nasayod kita nga ang atong daan og makasasala nga pagkatawo gilansang uban kang Kristo aron malaglag kini og dili na kita maulipon sa sala. See? Di na unta maulipon sa sala. Nganong naulipon pa man gihapon? Tungod kay buhi pa ang sala og nagpasakop kaniya og wa pa na buhi si Kristo og wa pa siya nimo gisunod. Verse 7, kay wala na igahom ang sala ngadto sa taong patay na. Ano daw? Wala na igahom ang sala sa taong patay na. For example, ako, di ko manggawin og laing tawo kay may magsimba ko. For example, ako, kuhaon ako sa Lord. Ang akong wife, bata pa siya ba? Batanon pa, pwede pa siyang magminyo o otro. Di na ko makabuot. Kalgon dahil, kalgon. Kanang di ta magbasa rabag Biblia, mo ingon itang nay kalag, suroy-suroy. Di magbasag Biblia. So, wala na ko'y katungod nga mupugong. Pero karong buhi pa ko niya mag-chat-chat sa lain. Murag! Karelate mo tanan. Pero, kung patay na ko, kung wala na ko, pwede kayo. Nanghid sa siyang mga anak. Oh, dali mo. Saman. Wa na mas papanimo, ganahan mo mangita kog laing problema. Nanghid siya. Mananghid siya. Sugot ang mga bata. Di okay. O di po mo sugot. Ayaw lang. Kaya nga no, mas maatiman. Magupunay mo sila. Atiman ba? Di mabahin imong atensyon. Ngita nung kaglaing problema. Nga na, bitaw. So wala na. Wala na ikatungod. Kay patay naman ang sala. So, sito ka na ban, nahiusa kami. Gibugkos kami sa kaminyoon. So, ilalom siya sa ako ang pagmando. Ako sa ilalom sad sa iya. Gadi ko pwedeng mo chat-chat dito og lain nga. Kumusta ka? Nga na. Ayaw kalimti imuhang kuan ha. Di na pwede. Dapat ay explanation tanan. So, mag-submit. Kamu ba di mo kamaong mabasag Bible? Abi kay ang Bible ningon, hoy asawa, submit to your husband. Kung sabton nimo og ayo dias Ginoo equal ta, lalaki og babaye. May mga panahon nga kita mga bana di maguna-una, sumusubmit ta sa ato asawa kay mas maalamon sila. Kita magingong sinina, kinilay akong suot. Moingon na ato asawa, hoy kasal ato adtuan, kare isuot. Tanawa. Mas kamao silang mubagay. Dili tanang panahon mo nang lami kayong balanse. Pag mangutang pod mo, ayaw po paggahi-gahi ba na, submit. Di pwede. Ayaw nga na. Lingkod, pag-istorya. Mangutang tao niya, pila may atong income. Kaya kining atong budget ra ba? Maoran ni. Wag itay mabilin. So kung mangutang ta, magamit na to karon, unya, inigkahurot ana, magbayad naman ta, sudadugangan ng atong expenses. Saon man na? Bitaw po no? Di na lang ta mangutang, mamaligya na lang tagyuta. Samot. So, diretso na ta. So, dapat patay na sa sala. Unya, buhi na diha sa Ginoo aron nga mag-alagad na diha sa Ginoo. Karon, kung patay na ang sala, dili na siya mo'y maghari nimo. So, di na ka mosunod niya. Buhi ka diha ni Kristo, so, siya mo'y maghari nimo, mosunod ka niya. Nganong di man kakasunod ni Kristo, kay buhi pa di ay ang unang hari nga mao ang sala. Nganong di pa pwedeng magminyog lain akong asawa, kay buhi pa ko nga iyang bana.
So kung buhi pa ang sala, di ka pwedeng mahiusa kang Kristo kung nahiusa ka sa sala. Dili na pwede. And that is why sa literal, pagka ikaw minyo ka, nagbulag mo sa imong bana, unya wala, na, sa inyong panagbulag, buhi pa siya, mananapaw ang giingon sa Bible. Pero ayaw po, hunong nga diya, ngayon mo na lang hukman siya. Kaya di sila magbulag, mapatay man siya. Na mo? Dapat kamahutang mo balanse kay gitagaan tagkaalam sa Ginoo. Gitagaan tagkaalam sa Diyos. And that is why kung patay na ang unang hari, na ay musunod nga hari. Amen. So kung si David pa'y hari, dili ka pwedeng aring Solomon mo hari, musunod, kay buhi pa ang unang hari nga si David. Pagkapatay ni David, si Solomon na pulig hari, sunod ka ni Solomon. Amen. So ang sala mao'y unang naghari sa itong kinabuhi, namatay ang sala tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Dili si Jesus ang namatay, kundi ang sala mao'y namatay sa kamatayon sa atong Ginoo. Because ang Diyos di mamatay. Nasabtan na to? Nakasabot ang mga igsoon? O kay dili naman ang sala mao'y naghari na to, kay patay naman siya, naay napuli nga hari. Kinsa ang hari? Si Jesus Christ. Ingon ang verse 12, busa ayaw paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon, aron dili kamo madaog sa inyong mga kailibgon. Munang kontintalon ka, madaog ka kay hari paman ang sala, nagsunod paman ang sala. Nasabtan na to? Nya verse 13, as ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas, aron gamiton sa daotang katuyuan. Hinuon itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga gibanhaw gikan sa kamatayon, og itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, aron gamiton. Kisay mo gamit nato? Kisay mo gamit? Ang Dios. Alang sa matarong nga katuyuan. O nya, verse 14, kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, kay dili naman kamo ilalom sa balaod, kung dili ilalom sa grasya sa Diyos. See? Yung usap ning sala, pagkatawhanon, ikaw, kalibutanon, kinitanan. Ayaw ka paulipon nila, kay kung ulipon ka nila, musunod yun ka. For example, si Gerson nagatrabaho. So kisa may iyang amo, si Sir, tawag si Sir, Son, drive dire. Sunod siya. Kaya nga naman, mo may agalon. Dini po sa itong kinabuhi, same. Kung ang sala, may nahimong agalon, sigurado sunod juga. Bisan pag may kang, di ko ka, pero galakaw ka padong sa sugo, sa sala. Nasamtan na to? Kapantay ka aning garbo ni mo? Bisag di ka ganahan, pero imong buhaton, kay garbo lagi na. Nagsugo man siya ni mo. Master man siya, agalon man siya, di ka kabalibad. Kaya agalon man siya. So kung namatay na nga agalon, kana nga sala, kinsay napuli nga agalon? Si Jesus. So ato na kaniya mo sunod. Now karon, ang sala, inig sunod ni mo mag-antos ka. Pero kung sa Ginoo, kung sunod ka, magmalipayon o panalanginan ka. Muninindot kayo mga igsoon. Muninindot kayo, mahitabo. Doon na pa ko'y 45 katuig. Ay 40 years nga mabuhi. 36 naman ko ron. So plus 40, 76. Okay na na. Kamo ba, di ko mo ganahan. Pero kung ugma ra ko kutob, maubitang every time magwali ko, murag yung kog nagwalig, katapusang wali, bahala mo diya. Hindi mo kasabot. Kaya nga naman, wa man ka kabalo o buhi pa ba ko ugma? Naapa mo? So, gisulti diri sa verse 7, chapter 7, og dinhi mo niya katong ibasa, ningon diha. Verse 1, mga igsoon, sa walay duha-duha makasabot kamo, sa akong gisulti kay nasayod man kamo tanan sa balaod, nga ang tawo ubos lamang sa balaod samtang buhi pa siya. Amen? Prisuhon pa din mo tong namatay na. Okay, dili, pwede ang droga, napusilan, patay. Nga na ay droga sa iyang bulsa. Prisuhon pa ni mo? Stoy, patay na ka ha, pero city jail sa kag mga kay maghiring pa. So ang taong patay na, di na singlon sa balaod. Amen?
Ningon ang Bible, patay na kamo sa balaod. Unsa daw ning balaod? Matarong. Pero siya mo'y nagpaila nga ikaw makasasala. So kay patay naman ka sa sala, di na ka pwede diha. Patay naman ka. And verse 2, pananglitan. Ang babaeng minyo, ubos sa gahom sa iyang bana. I-explain na nako ni ganina, no? Sumala sa balaod, samtang buhi pa ang iyang bana. Amen? Mo bitaw mga igsuon nga, sa pagpili og partners kinabuhi, siguro ang di ra ikaw may gapili. Kay basin na higugma na siya nimo karon after 10 years, nahigugma na sa daghan. Nindot nga ang Dios mo'y magpili. Kay ang kaminyoon dili pwedeng i-endure, dapat i-enjoy. Sa Bisaya pa, ang kaminyoon dili pwedeng maglahutay ra mo, kundi magmalipayon mo. Lord, gilahutay na ginako na kumbana. Hangtod sa kamatayon, bunogon na gyukuan niya, Lord. Lahutay. Si Lord imong masulod nga nung ingani akong bana, Lord. Kapili man bitaw kung para nimo, ikaw magbuot njug kag imuha. Kabalo ba mo anak mga igsoon? Nga si Lord nag-andam gyud. Pero lain-lain po tagpanglantaw, kaya ang uban may pong, kita po, mamili. Kabalo ka, iampo. Bisan sa pagpili, ni mo pag-ampo agad sa Ginoo. Kaya wa ka kabalo, gigugmaon ka o niya. Bunogon ka. So, kung patay na ang bana, apan inig kamatay sa iyang bana, mahiling gawas na siya, gikan sa maong balaod. Busa kung makigpuyo siya, laing lalaki, samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siya mananapaw. Mauna akong ipasabot. Nga kung makigigalatas kalibutan, ingon si Santiago, unya gasimba puta sa Diyos, ang gitawag nato mananapaw. Asabda na to? Lain-lain man tagkagawasan, no? Lain-lain gitag freedom, nasabtan sa freedom. But for me, para sa ako ani wa kay labot. Ang tanan nga naan ako, gusto gyupog ko nga para sa Ginoo. Ako ra gyud po na ihatag sa Ginoo. Because og sa kalibutan, nahuman ako, iyahatanas kalibutan kaniadto. Nakuha? Nasabtan na to? And wala sad ko'y katungod, parang babagan kas imong kagawasan. Lamang, pag naay maangin, pag naay mapandol, mag-istorya gyud ta. Kadi na ka mapandol, kay naay mong kagawasan, ang napandol nimo, unsa man to nako? Saan man ako siya pagpaligon, pagpadasig, pagpatubo. So tawgon siya mananapaw, apan inig kamatay na sa iyang bana, gawas nun na siya og dili na tawgon nga mananapaw, kung maminyo siya lain. Notice that gawas nun na siya, og dili tawgon og mananapaw, kusgo na to, maminyo og lain. Unsay sumpay? Magminyo og lain ha, maminyo. Tanawan yung Bible kay basig ipon ang giingon diha. Tanawa kayo. Di ra ba jud ko mulikay? Again, wala jud ka nako gi-judge. Because ang Ginoo ay maghusay sa atong mga problema aning kinabuhian mga igsoon. And that is why next year mag-mass wedding ta. Dili pa after next year. Nga pong next year pa. Kay minyo may giingon dire. Hello? Sa mga professional na no, sa mga may trabaho na, sa mga human nag-eskwela, nga nag-uyab-uyab na karon, praise God. Pero bantayeng di mo mahagbong sa pagka-immoral kay diha migikan. Diha migikan. Unsa man ang gitawag og immoral? Gawas pamos kaminyoon. Unya maghimo mo anang mga lamion. So mahagbong mo ana, lisod kayo na. Napa mo? Wa ko kabalog mo balik pa mo next Sunday ha? Tungod kay sakit kay ang walay, pero balik ta kay napay masakit ani awanan. Onya verse 4, kamo usab nag-ingon nga patay na sa balaod kay bahin man kamo sa lawas ni Kristo. Karon, iya naman kamo ni Kristo nga gibanhaw aron magkinabuhi kita mapuslanon alang sa Dios.
kaysa kaysa nagkinabuhi pa kita sumala sa tawhanong kinaiya. Mo ni una natong bana. Tawhanong kinaiya, kalibutanon, pagkatawhanon, atong kaugalingon gisunod. Ang atong daotang kailibgon nagpukaw sa balaod, maoy naggahom sa atong lawas ug kamatayon ang sangputan niini. Unsa daw? Kamatayon ang sangputan. Amen? Sige ra tagkantang, I will live, I will not die, resurrection, power of life. Unya na adi ita sa sala. I will live, mabuhi pa ka, nga naan ka sa sala. Ingon ang size, apan karon gawas na nakita ko ng gikan sa balaod or gikan sa sala, gikan sa kalibutan, gikan sa kasalanan, gikan sa kasaypanan, kay patay naman kita diha sa kalibutan, sa balaod, sa sala, sa bisan unsa nga kailibgon. Og nata nga kaniadto nagbilanggo kanato, nagulipon kanato. Dili na kita mag-alagad ubos sa daang balaod nga sinulat kundili diha sa bag-ong kinabuhi nga iya sa espiritu. So dili pwede di ay nga Kristohanon ka apan ulipon ka sa sala. Og mauni ang kasagarang problema sa tanang Kristohanong kasimbahanan. Sa ubang simbahan maybe normal na sa ilaha, pero sa mga Kristohanon problema na nga iya ka sa Dios pero ang imong gisunod ang sala. That is why ako di ko magreklamo sa Ginoo. Of course, komportable na kog ayo dires Lourdes. Nga na ako'y matulugan diha sa likod, na amo mga katawhan, na ako'y walihan. Kay sa una mga bata, aram to 5 kabo kong walihan. Pero di ko mo supak sa Ginoo. Pag moingon gani si Lord, adto ka, diri ka, hawa diha, mo ni mong baton, di gyud ko mo supak ana. Nangandoy sad kong mabuhi pagdugay. Pero moingon gani si Lord, karon ra ka kutob, dili sad ko mo supak ana. Ngano man? Tungod kay dili na kita, dili na ang sala maoy magmando. Dili na ang kalipayon nimo moy magmando, dili na ang imong gusto moy magmando. Ang paghari ni Kristo, kung naa na nimo, unsay iyang gusto, sunod ka. Sunod ra jud ka. Og ang tanang gusto ni Lord nasulat sa Biblia. Ilhanan nga di ka gustong mosunod, kay di gani nimo basahon ang iyang gisugo. O nya, kinagrabihan ni atong pag-ampo. Paliog sa ko, Proverbs 28 verse 9. Common kayo ni siya, no? Proverbs chapter 28 verse 9. Magtawag man gyud tag Ginoo, nangandoy nagpatabang man gyud sa Ginoo sa atong kahimtang mga igsoon. Batanawa kung sa gisulti ani, if anyone turns a deaf ear to the law, even his prayer are detestable. Sa Bisaya ningon, si bisan kinsa nga dili maminaw sa pulong sa Dios, di mo sunod sa pulong sa Ginoo, bisan iyang pag-ampo kasilagan sa Dios. See? Di ba nag-ampo ta, Lord, tabangi ko, Lord, pero wa ta gasunod niya. And that is why ang kahinatnan sa tong mga pag-ampo, baliktad hinuon ang mga nagapanghitabo. Amen? Now, tanang tawo mapildi gyud sa sala. Kay kung dunay taong mudaog sa sala, di na mo anhi si Kristo. Kitang tanan na pildi kita sa sala. Pero nabuhi ta og nagmadaogon kay ni anhi si Kristo. Gipakamatyan niya ang sala. That is why pag dunay taong mahagbong sa sala, bisag unsa ka terrible ang iyang sala, dili siya pwedeng mahukman nimo. Mabuhat nimo sa iya, iampo, dasigo nimo siya, kanunay mabuhi siya nga Lord, tabangi siya nga mabuhi siya, mabuhi. Amen? Pareha sa kaso.
Para sa kaso. Bisan kami nga nag-meeting, wag yun mi, tugani o kinsay gasend sa video. Kay dili pwedeng ma-spoil. Bisan mga pastor, di mi pwedeng i-share na mo ni bisan kinsa. Kung kinsa to yung nakaibalo, dili pwedeng i-share. Bisan mga pastor kami. Kaya bisan mga pastor men, mo share mi sa among asawa, nya among asawa, ug di mapugngan mo share pod sa uban. Ing anaon, i-isolate dayon. Saon, pag-isolate nga ni kuyanap naman ay, nasangyaw naman ay. Na? Siguro ba na? Bisan ka mo, pag naamoy isulti sa ako niya, medyo halos, siguro kamutan na nanombong, medyo sensitive kaayo, dili na siya pwedeng ma-spoil ni bisan kinsa. Bisan akong wife. Bisan sa akong wife. Di ko niya pwede mo yung kabalo ka, my love, kini pastiid na. Ano man? Because next time, ingno na kanako, ayaw kong tugaan eh. Kadi ko kasaligan kay manumbong ko sa kusawa. Dili man makatabang. Ang giingon sa Bible, ang gibuhat aning babayhana, ipanugilon. Wa na to gipanugilon. Pero katong ang ngayan untang taguan, ang ngayan untang panugilon, gisangyaw. Amen? Bisan sa circle sa inyong panimalay. For example, sa amo, puro may mga, grasya sa Ginoo, Kristohano na ang among pamilya, pero naami sakop sa family nga di palig-on sa Ginoo. Kung naay bugat isyo, butang na ko dito, mabasahan to nila, pandol sila. Sa inyong nga family, sa inyong pamilya no, naay problema. Usay ang problema, di pwede nato suginlan si kuan kay lainon ra banig utok, mahubog ni mo wild ra ba dun. Di ba mo ing ana mo? Mo ing ana ta? Same. Pag naay taong magbong sa sala, kamo ra man ang ka-overthink ang gipanugilan mong pastor. Isolate na nato, gina-pray nato na, Lord, tagaig wisdom unsaon. Brad, sister, dili ra kining dapita dunay Dios. O kining dapita dili ra ikaw may nakasala, tanan makasasala. But di man ni matolerate. Hinumdumi ni bisag asa ka dunay Ginoo dito, dunay Dios. And ang imong sala nga nabuhat di ni mulapaw sa kaayo sa Ginoo. Gibay ra ni nindaan ni Kristo. Pastor, wow kaayo, pastor. Si Kristo mas naulawan. Padayon lang. Ang kaulawan mo biya, ang hurt, ang samad sa kasing-kasing mawala. Musugot kag sa dili, mawala na sa umaabot. Ang taong nagpasakit di mo, mamatay na sa umaabot kasi mabuhig dugay. Ang tanan mawala. Ang importanteng mabilin kas Ginoo. Isolate. O kinsay insakto nga tawo nga dapat maoy ko na maunay sulti eh. Amen? Kay og maghisgot kag kabahig na uban diri ba mga gool kay hala gikuan ko og hisgutan gyud tanan iapil suwali ba patis pangalan. Mga lisang gyud ta makaingon gyud ta wa gyud ay usang matarong. Tanan gyud makaluluoy. Amen? Nya usay pud kita sa to pagpangalagad maluya ta. Maluya ta kaya akong kauban. Naluya gani ka nga kauban nimo ng Kristohanon, unsa pa ka di na Kristohanon ang kabikil nimo. Naa ba? That is why niingon si Jeremias, grabe akong kinabuhi, Lord. May pay namatay na lang unta ko, Lord. May pay wala na lang ko natawag. Giingnan sa Ginoo Jeremias. Naluya ka nga nakiglumba sa mga tao. Unsa pa ka makigukod na kas kabayo. Buot gi pasabot. Jeremias, naluya ka tungod sa pagpakasala sa mga Hudyo. Unsa na ka? Kung ang Babylonia na mo sulod rin mo atake na nagkabayo, sulungon, sunugon ni nga nasod. So kung karon naluya ka. Amen? Kaya, timan ay yun mga igsoon. Magkinaunsa o magkinaunsa, pabilin na yun, pangalagad na yun sa Ginoo. Kamo dire sa music team.
Na? Kabalo ko, bugat kayo ang inyong mga rason. Ang uban mo yung pastor, di man gud na gud ko paminawon. Kung kaming mga pastor, o di may paminawon, di man ko paminawon, mulakaw na ko, nga na pod. Saom na. Kung kamo mga ginikanan mo, badlong mo sa inyong mga anak, yan di mo paminawon. Okay, angkol na ko ni mo ron, angkol. May anak ka? Biyaan mo sila? Manong po mong di maminaw? Magpaminaw ay ta. Paminaw, divine. Now, ang atong gisunod si Kristo, di ba? Dili na dili na itong kagalingon. Kaya nga naman, sa taas ng panahon nga nagsunod tas itong kagalingon, luoy ta. Karon, bisan pagka-diabetes, kag delikado ka, praise God, Lord, ikaw nagbuot. Nga na ra. Kasi ikaw nagbuot, ngano, gasugo ko ni mong inog, daghang soft drinks. Nga na si Lord ba? Lord, mangayon ako pasaylo. Gibagon ako ni mo, Lord. Amen. Na, pag mo iyong kag, di nagyod ka, di nagyod na. Gidasig pag yung kusuban. Imagine na ilang pagdasig, pastor, total na naman. Kaya insulin naman ka, okay na, may problema, uy. Sakto ragon, swakto. Unsay sakto? Unsay sakto nga, 417 na ang sugar, sakto. Sakto rin yapon. Inom kunog sakto nga coke ba? 470 na. So pag lingon ka nga, kung hinulsulan ni mo, kung talikdan ni mo, kung biyaan ni mo, ayaw na. Ayaw na nagpunita, ayaw na nagbaliki. Amen? Di nagyog ko, mamatay, mag-uban mi. Pila kasi mana, gaabot na po yung ilong. Noon sa day ka. Amen? Nga naman ta. Mahinggawa sa problema, balik sa problema, muhilak sa Ginoo. Pag sa problema, mubalik sa problema, muhilak na po sa Ginoo. Nga na lang. Kinambuhi na to. But this time, siguro yun ni. Nga ang problema ni mo, dili magpabiling mauras gihapon. Isa nga akong problema karon, diabetes. O niya, akong gisearch, ingon dito, incurable disease. Di na ko maayo nga sakit. Kaya ang normal ni mo, kung di ka diabetic, 80 pa ng 100. Pero kung naana ni mo ang diabetic, ang normal ni mo, 150, 60, 170, mauna na. O mubaba na lipong-lipong na ka. Munang kami mga igsoon kalikay, mig tamis, pero na ay candy sa mong bulsa kanunay, kay kung malipong kao na po tamis. Ingala, me. Hindi naman, out of control naman siya. Ang nag-control niya, ang imo mang insulin. Nya wala man kay insulin. Kay luy ara man imong gidokdok. No? So di naman siya makontrol. So, maluya na ka, maglipong. Mubita na usahay, mga igsuon, ngayon, dugay ng tindog, mulingkod ko. And then, pero nakabiya po yung uban, tag 800 naman siguro niyang sugar. Wa lang mo kabalo. Gikapoy ko ng laba ko, pastor. Taas na kay sugar, bro, yung nalilong. Walang kabalo, kay waka patest. No, nga na bitaw. Kapoy nagyagkay na siya. Pero bisan pa man ni ana, mga igsuon, dili pwedeng ang problema ni mo karon, maura po yung problema ni mo ugma. Kung taas kag sugar karon, high blood na ugma, okay na. Di kay taas kag sugar karon, baka ugma, sugar agapon, baka sugar agapon. Kay wala day kagabag-o. Usahay ra ba og na maintenance, mahalab no og samot. Muhakog no og samot. Amen? Tingala ka, huy, litson mo niya itong pagkaon ng gadalam kag straw. Kaya istruhon din niya ang tambok na sulod sa panit. Muna ningon dia, walay namatay sa kanser, walay namatay sa sakit, namatay sa komplikasyon. Nga nung nagkomplikasyon, kay na ako'y maintenance nga niguba sa kong kidney, plus padayon ra kog kaon sa mga gidili nga mupatay nako. Nga na raman na. O niya, pastor, iyampo kong maayo ko. Maayo, bitaw ka dito nas langit. Wala kay blatian dito, naunsan mo ka nga.
Nasabtan na to mga igsoon. So dili pwedeng Kristohanon ka apan ulipon ka sa sala. Dili pwede nga nagsunod ka sa sala, unya mayon po kang nagsunod ka sa Ginoo. Dili gina siya pwede. You cannot serve God and the world, the money, the mammon. Dili pwede. Usa ra gyud imong pilion nga imong sundon. So magsabot ta before ta mo pauli. Pirmahanay ta, maghimo ta kasabutan. Before mo pauli, pagpakigsabot ni Lord, Lord, ako kabalog ka na sa arako kutob. Awayon ko sa kumbana, awayon ko sa kusawa. Dauton ko gayo, gubon ang kong kinabuhi, Lord. Pero Lord, kita'y magsabot dali. Bisag magkinaon sa sunod ragyog ko nimo, Lord. Ina si Lord. Amen? Pastor, na ako'y bukol. Asa man? Naasa akong abaga. Mudaghan pa na. In Jesus' name po ka, Pastor. Di nga akong gipasabot, bisag unsa lagi na ay kahimtang sa itong kinabuhi. Hala, sunod ragyod sa Ginoo. Because og asa imong kasing-kasing, kung asa imong bahandi to ay imong, kung asa imong bahandi to ay imong kasing-kasing. So kung ang bahandi nimo si Lord, dili na ang sala, magsunod ka sa Ginoo. Amen. Sacrificial kaayo gyud. Sacrificial gyud kaayo. Pareha sa akong gihimo. Sabot gyud nako ing ani yung himuon, sakit gyud ni kay di gyud pwede unta. Kabantay mo anang pangdakop og langaw nga papilit. As 12 na. Launa taron human. Pangdakop og langaw nga papilit, mura na siya bond paper. Imo na siyang bulagon. Bulagon o gayo. Gahi. Ngay patong sa lamisa, na imo batog nga mga langaw mo pilit. Kaila mo ana? Baygon, unsa pa na? Ing ana gyud ang kahimtang. Sakit gyud ni. Sakit gyud intawo ni. Pero ayaw mo kabalaka. Kay para ra po ni kabos panahon. Kamo ramang gyud. Amen? Di mo na problema. Nang hitabo na sa kanunay dinhi. Nga sige kong pasidaan, dili sa ayaw sa. Magtuyang god, magpatuyang yun, magpatuyang, hanton maglibin-libin na lang, hanton magkuyog na lang. Yung pagkabos, panahon dili mao. Mo ikaduha, mo ikatulo na, ikapat, ikalima, ikaunom pa di ay. Nga na, bitaw mga igsoon. Muna nga sakit gina siya, pero kung sundon ginato ang Ginoo, kung muobey ra gyud ta sa Ginoo mga igsoon, kaayuhan o kalipay gyud naton sa unahan. Sakit karon malipayon kas umaabot. Kaysa karon lipay kay ka magantos nakagway katapusan sa umaabot. Kinalisodan gyud na. So, Kristohanon ka, gawas nun ka sa sala ug ulipon ka ni Kristo. Uyugan ang nas imong tapat inang gigutom na ka. Pero gawas nun na ka sa sala ug ulipon na ka ni Kristo. Amen. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghang salamat sa mga pulong nga among nadungog karon niining kabuntagon. Nagaampo kami nga mapamatud-an namo pinaagi sa imong balang espiritu. Dili ang among pagpamuhat kun dili imong balang espiritu. Mapamatud-an namo nga kami sumusunod diha nimo. Og unsay among itanom mao ni among maani Ginoo. Mao nga tabangi kaming magtanom kanunay og mga maayong butang sa among kinabuhi, Lord. Tabangi usab kami Ginoo nga magtinguha kanunay mga butang nga makapalipay og makapahimaya diha kanimo. Father, ampingi gyud Lord ang kinabuhi sa gagmayng mga kabataan. Ampingi usab ang mga desisyon sa among mga batan-on. Ug tabangi kaming mga ginikanan Ginoo. Nga bahala pag magkinaunsa, magpailalo, magsunod, magpadayon kami. Magsunod kami kanimo. Namuhunong nami sa paglantaw sa uban, sa pagdepende sa uban. But focus kami kanimo, magsunod kami diha kanimo Ginoo. Father, kaming tanan na hagbong sa among mga sala nga nag-ulipon kaniadto.
bisan tuod sa among tinguha sa pagsunod kanimo, may mga panahong lupigon og pildihon kami sa sala og mahagbong gayud kami. Apan salamat sa imong kaluoy kapasayloan og sa imong gugma nga nagpabangon kanamo, nagtudlo nga magpadayon og magmalahotayon kami. Tabangi kaming tanan o Dios. Nagaampo ako o Lord sa tanan nga mga magwalali, sa tanan nga mutindog dinhi sa tubangan manudlo sa imong mga pulong. Nga ang imong empowerment, Father God, ang pag-equip, Ginoo, imo gayong igahatag alang sa imong mga katawhan. Nagaampo ako o Dios, nga bisag asa maabot kaming tanan, madayag nga kami patay na diha sa sala, apan buhi sa pag-alagad o pagsimba diha kanimo, Ginoo. Salamat, Lord, nagkawala ang lasa sa katamis sa sala og ang kalipay sa katamis sa pagpangalagad maoy nagkagrabe sa among kinabuhi. Tabangi kami, Lord, nga mag-build up kami sa among isigkatawo ug dili kami magpangguba sa among isigkatawo, Ginoo. Salamat, Lord, na sa among kinabuhi walay hingpit, walay lain nga ligon nga kasaligan, kundili ikaw lamang mao'y among nailhan o Ginoo. Salamat nga dili nami ulipon sa balaod, sa kalibutan, sa sala, sa unodnon, sa bisan unsa. Kay gilukat minimo, Ginoo, og patay na ni diri kanamo, og ang imong balang espiritu may naghatag kanamo kinabuhi aron kami magasunod diha kadimo. Nagaampo ko, Lord, sa mga adlaw nga wala mi dinhi. Ikaw ang Dios, panalangin sa imong katawhan, manalipod, maghatag og kaala, magpasabot og Ginoo sa matag sitwasyon sa among mga kinabuhi. Nga dili kami musunod sa among emosyon, sa among mga kaguol, kundi dili musunod gyapon mi diha kanimo. Daghang salamat kayo, Lord, sa tanan nga imong gibuhat sa among kinabuhi. One Way Disciple Church sa gihapon, bisag mahagbong-hagbong mi, ug banan gihapon minimo, ikaw gihapon among Ginoo, ikaw gihapon among simbahon, ikaw gihapon among pasalamatan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon, alang sa pagtapos, atong awiton ning maong awit.